Joy! Welcome to the channel. Tara, makal na yan, makal na. Lahat yan. Yan mga amigo. Shout out! Wala gawin mo. Shout out. Ate. Shout out kay siya. Salamat kay siya. Kay siya nagata. Baba sa Bulawan. Hindi mo di ba? Hindi mo ako, tako na. So, mga lima ko na mga... Shout out kay Kisha. Nagata. Invite mo. Shout out nila doon. Yeah. Respect sa lalim. Ah, tingnan ilang eh. Ano na natin ko break. Yeah. Brad, lang sila mamakal, Brad. Tashi. Dito, lalim ka. Jones Bob. No, ato na, dito, unto na. Mga niya, napahap na kita sa... Lamig kayo? Lamig kayo nag-iyak. Gago! Sinay. Likod ba? Do, yung mag-uwa ko, mag-gaag na, ano pala. Huli ka yun. Ah, nas ka ng dogo. Okay. Shout out sa tanong taga Bulinawan na best time. Shout out din sa uyag na kanasok ko. Wala, pangawan na miya. Tagawa na niya. Wala first buy. First balay mo kan. Meron ba yan? Tama binigyan balay kan ana. Napay lumpia. Sabay lumpia. Ganda kayo. Salamat dahil sa tagbalay nga. Hindi pa kaon may bisag wa imbitara. Pasangil ang agi-agi ba. Ya, pero meron pa rin balay na mo kay pamangawan. Mangita umiglain. Kay gutom yo. Dagang kinang invite na mo. Number 1 si Tisoy. Gusta? Bakit yung plastic sa tagiya ha? Kisya na kayo plastic. Pwede may plastic. May plastic para sudlan sa lumpia. Yan ana may kagawatan kung sumpan. Ako, hutang yun. Oh. Wala. Saan mo na? Kaning sa katataod ni. Ano na daan eh. Hindi get ana. Nakakon ti ah. Ngay ug plastic para. Sa usa ni ron. Kaso day. Kaya na, ha? Ulo ni kabuka para bauno ni mo uli. Sa plastic. Sak dire. Easy para na sudan ni kadlawon.
Excited video na i-shout out mo. Sino Jan? Sino Jan? Jan Dagatan. Aning Bilurya. Ang gawas namin mga chula kay lain na sa bahay mo ganon. Kaya shout out ni Aning. Shout out ganing oh. Ato may naman kasi. Anak iso dito. Bye! Sino may gawas? Next bahay lain na sa mi. Ano may lang natashi? Pak! Hello. Ano dili? So, nangagi may scan, shortcut. Ano may sakit ang balay? Latashi. Shout out sa. Shout out ni ko ni. Caroline Aligado. Mo ni siya Caroline Aligado. Sino ba siya? Ito ba? May nag-shout out pag last. Kita ka sa video na mo. Ha? Video. Okay, di ka. Video. Sa Welcome to my vlog! Brad! Yeah! Kain, Brad! Ay, kita liga! Hi, Lando! Hi! Kaya, kasantay mo lagi! Salamat kayo. Basta init kayo, mamatay ka. Makanta! Yan! What's up, Mananaw? Shout out ni Ingon. Tashi, iring ano. So, mga remes, gawas, kalma. Nang gawas ni kay init kito dili tao sa mo kayo. Gawas man. Ines, ayaw Ines. Uy. Yan, dimpak! Dimpak ba? Yeah! Iring. Yeah! Pamakalers! Tingnan na po. Dua na. Guys, mga to, may lang Ay Charles! nasad. Si Charles. Shout out Charles. Mag gidisoy, shout out gidisoy. Oh, bossing! Hey, Hey, mga to, may lang Charles! shout out Charles. Shout out, Charles. Makamit lang katulong balay. Gitu apa bro kita coba. Ya, kita. Oh. So, namin ska. Ha? Bunawan Elementary School. Ito. Wala. Uy. Dali, dali. Ito, hindi ko dito, bro. Ano ba, uy? Oh. Pare. Dahil dito gagawin. Yata Dahil ba, dito oy? talaga. Dali. Uy. Nakatlin rin man. Nakatlin rin. Sir, Jack! Brother, turn over there! Gaya, son. Gaya ka. Okay. Ikaw. Ha? Kimosay. Dili. Isa nila. Oh, nang, nagkatuwa lagi. Ito mo lang
ang siya? Maon ta, maon. Kapilan ng balay, mga lugaw, Brad. Katalo na. Miyok! Ikaw ka, ikaw. Katalo ng balay. Kami kayong nasal sa karkaro. Sponsor niya, sponsor. Mana kami? Yo, gerak tuh. Tagi kita. Kita dah. Ano ka? Yo, aku. Dili ko. Anak pare. Untuk magwangan niya.